Balik trabaho na si Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kan PBBM human kini nagkasakit ug may pailaom sa tibok gabi nga medical observation. Sa malabakang Palace Press Officer Attorney Claire Castro nga nakabalik na sa Malacañang, si PBBM og miatubang sa duha ka private dialogue kagahapon sa hapon. Atod pa sa presidente nga naa siya'y diverticulitis kung kasagarang kondisyon ilabi na sa mga katigulangan ug nakasinati og grabe nga stress. Ato maminawon ang nahimong interview usab ni Attorney Claire Castro kang PBBM. Kamusta na po kayo, sir? How are you feeling today? I'm fine. I'm feeling very different from the way I was feeling before. Naayos na yung problem. What happened was I now have diverticulitis. It's a common complaint amongst apparently people who are heavily stressed and people who are, I have to admit, growing old. Overwork kayo, sir eh. Di ba sinabi ng doktor na hinay-hinay muna? Ani gitambagan matod pa sa mga doktor ang presidente nga maghinay-hinay sa trabaho apan lisod kining sundon tungod daghan kini og responsibilidad. Kani mensahe sab sa presidente ngadto sa mga taong gusto siyang mawala sa pwesto nga dili life-threatening ang iyang sitwasyon.